kung saan mo umaabot kapag kinabuhi uban kanimo. Mangayon ko sa kami, nalimo kami pasinagtikon sa mga bunga sa pagkakabanhang ni Kristo. Kini among ipanayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo kita, aron ang atong sakripisyo, dawaton sa Dios na Amahan, makagagapong sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo kining sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon pagmaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kabustanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata makahanan sa malipayong na simbahan, kung ihatag ang bunga sa kalipay, kawalay katapusan, kanila na imong ihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini amang ipalayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maalaha kaninyo. Maanaha usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo na atong Dios. Angay ug matarong. Santos na Amahan, Diyos na tunghay ug magagahong sa tanan. Angay ug matarong kayo, pagpalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon.
Apan labi na ngayon, ining mahimayakong panahon sa pagkabanhaw kanusta si Kristo, ihalad na among sakripisyo sa Pasko, kay wala siya buhulong sa paghalad sa ilang kaugalingon tungod kanamo, o biha sa iyong katubangan, na nalipod kanamo sa walay hunong na pagpanglaban. Si Kristo, ikahalad na dili na mamatay, siya ang Cordero na kanunay buhig bisang ipatay. Busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagsangyo kami sa ilang himaya, duyong sa ilang walay hunong na pag-awit. Santos nilikaw amahan, kung inahin ka ang pangataruhanon sa iyong mga binuhan, pinahagi sa iyong anak, si Iso Kristo amang Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagamitan kanino sa kahong sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon at tibig na mga tao alang kanino, arudikan sa silangan hangtong sa kasarapan o sa kapuplit ng kasa, ikahalaan sa himaya sa iyong halaan. O sa amahan, ang ilang mga basa, imo ang inyong pangalan, pinagi sa kahong sa iyong Espiritu, aron mahimong lawas o dugo sa iyong anak, si Iso Kristo, among Ginoo, ang isugo kanamo pagsamulong ni ining misteryo. Iyan ang gabi na siyang ibutihan, ikuha siyang pan, ipasalamat kanino pinay, ibikas o pihatag ni ini ngadto sa iyang mga pinunan o pihimon. Dawat at kini, binyo natanan, bukan ang kay kini mako ang akong lawas, kahigubian alang kanino. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, ibuhat siya sa kanis. Ipasalamat kanino pagusan o pinay. Pihatag ni ini ngadto sa iyang mga pinunan o pihinon. Dawagan kini, Panginoon kamong panagbigan ini. Kay kini makuhang talis sa akong dugo sa pag-uong o tunay na kasabutan. Ang dugo na iula alang kaninyo o alang sa tanan mga tao. Aron ang mga sama pagpasaylo, buhanan ini aron paghandog kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na
Santos buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ang sutuong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kan sa kamatayon, nagkapahiulit ka namo anha kanimo. Itugot na kami, nagianimahan sa iyong lawas ng lubog, magpuno sa Espiritu Santo, o mahimong po sa kalawas, o sa ka-Espiritu dihan ni Kristo. Himuang kaming halad na bunahay anak kanimo, aron makaapit kami sa kapilit, uban sa imong mga pinili, uban ni Maria, inahan na unay sa Diyos, ni San Jose kay Carpintero niyang parang, uban sa mga apostol o mga martir, o tanang mga santos, sa among isaligan ng bunabang kanalo, pinaagi sila makalunayon pagalihan anak kanimo. Amahan, itugot ang kininamang sakripisyo na nagpapahulit ka namin anha sa atong panagikalaay, pagkapalagan sa kalinaw o kaluwasan sa tibuong kalibutan. Lingkunan niya sa pagtuong paglugma ang imong simbahan na nagpanaw din sa yuta. Ang imong suluon, si Arsobispo o si Palma, tanang kaobispuhan, tanang kaparihan, labi na ang tibuong katawhan ay imong bitubos. Amahan, pagkalimputin ang among mga pag-ampo tani ang karoon sa tutulangan, tugtungan diya sa kalaki ang tanan ng mga anak o wala man ang himusa dinhi sa tibuong kalibutan. Apo-apo, magayon na sa iyong ingalian ang iyong ay supot na nangamatay ug ang tanan na iyong mga hitanan ibiyang diining kalibutan. Nagalato kami na diha makatagal lang kami kanunay sa iyong himaya na wala na katapusan. Ikaw na nagbahatag ka namin sa talang luta, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, biyak kaniya, gihatag ka ng kaniyang makagabahong nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang tulong himaya,